Mayong hapon mga igsuon, haniya na sabta ni ining ato ang Sibya. Usa ka tulumanon diin maghatag ta og mga pagtulun-an mahitungod sa pulong sa Ginoo ug sa unsay kabubuton sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Busa karong kahaponon mga igsoon ang topiko nato karon, ang Dios nagtawag aron sa paghinulsol. So adunay mga teksto na akong pagabasahon ug akong giampo ang inyong kalinaw maabot gayud sa inyong kasing-kasing kalinaw nga gihatag gayud gikan sa Dios. So magampo ko mga igsuon, daghang salamat ug manghinaot ko nga mag-uban ta diha sa pagampo. Amahan, salamat niining kaigsuonan nako nga nagtan-aw karon. Ikaw mao gayud magagamit kaniya. Hablihi ang iyang igdulungog ug ang iyang kasing-kasing himo ang tabunok aron mahimo gayong musulod ang imong pulong karong kahaponon. Holy Spirit, mubuhagay ka, mag-transform ka sa imuhang katawhan. Pinaagi niini nga video, ikaw magapanalangin sa matag usa, ikaw magahatag og lamdag diha sa ilang mga hunahuna ug mamuhat ka pinaagi sa imong mga pulong. Kining tanan Ginoo isalig ko kanimo sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Busa mga igsuon, dalaygon ang atong buhi nga Dios niining kahaponon. Usa ka maayong nga mensahe, maayong balita ang akong pagadalon mahitungod sa atong buhi nga manluluwas na si Hesukristo. So, ang pulong sa Ginoo atong batbaton, atong hisgutan karon mahitungod sa paglimpyo sa Dios diha sa atong mga kinabuhi. So aduna di ay siya plano aron mo limpyo, aduna siya tinguha nga limpyohon kita. Nganuman aduna tay mga hugaw sa atong lawas, aduna tay hugaw sa ato espiritu. So mauna nga aduna sa gasa ang Dios nga gipadala nganhi sa atong mga kinabuhi. So ang Isaya 1 versikulo 15 ngadto sa 20 ato kini hisgutan kung unsay gisulat sa Dios ug unsay giingon sa Dios. Ang nagsulat niini mao si propeta Isayas ug siya maoy nakadawat sa revelasyon gikan sa Dios. So basahon nako, magsugod ta sa 15 ngadto sa 20. Isayas 1:15 ngadto sa 20, sa diha nga bayawon ninyo ang inyong mga kamot, taguan nako ang akong mga mata gikan kaninyo, bisan og maghimo pa kamo og daghang mga pag-ampo, dili ako mamati. Ang inyong mga kamot puno sa dugo, hugasi ang inyong kaugalingon, himua ang inyong kaugalingon nga hinlo, kuhaa ang dautan sa inyong mga binuhatan gikan sa tubangan sa akong mga mata. Hununga ang pagbuhat og dautan, tun-i ang pagbuhat og maayo, pangitaa ang hustisya, badlunga ang pagpangdaog-daog, panalipdi ang wala nay amahan, labani ang byuda. Dali nga ri maghusay kita, nag-ingon ang Ginoo. Bisan og ang inyong mga sala pula kaayo, himuon kining puti kaayo, busa bisan pa og kinilutong pula, kini mahimong sama sa puting balhibo sa karnero. Kung kamo andam og masinugtanon, kamo magkaon sa maayong abot sa yuta, apan kung kamo nagdumili og musupil, lamyon kamo pinaagi sa espada, kay ang baha sa sa Ginoo nagsulti. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. So ang Isaya 1:15 ngadto sa 20, it is described God's call for repentance. Kini gisbutang sa Ginoo aron magtawag siya og paghinulsol sa tanang mga katawhan. Og tanan, kitang tanan mao gitawag niya. So and offer a path, og naghatag siya og pamaagi, no? Kanang path meaning dalan aron mo restore, aron mo uli ang iyang katawhan ngadto kaniya. Who have become stained and have sinned. Kitang tanan nagkasala og nakabsan sa himaya sa Dios. So mauna nga aduna gayoy paglimpyo nga pagahimuon sa Dios nga rika nato.
So, gi-welcome ta sa Dios karong kahaponon, mga igsoon, pinaagi ni ining iyang pulong na magkinahanglan kita nga limpyuhan nato ang atong kaugalingon. Ingon siya, hugasi ang inyong kaugalingon, himua ang inyong kaugalingon nga hinlo. Ang Dios nato buhi, putli ug balaan. Mauna nga ang Dios kinahanglan na mopuyo siya ngari sa tawo nga putli, limpyo ug balaan usab. So nagkinahanglan ang Dios karon og mga tawo nga andam modawat sa iyahang balaan nga Espiritu Santo. Busa kitang tanan bisan pa adunay sayop, ang Dios andam sab nga mupasaylo kanato. So gikan kining verse 15 to 16 nagapahimangno ngari kanato na kitang tanan nakasala og nakabsan kita sa himaya sa Dios. Sa sinugdanan si Adan nakasala diha sa atong buhi nga Dios. Adunay usa ka pangutana nga atong tubagon karon. So unsa nga klase ang Dios nga atong gisimba? Unsa di ay siya nga klase nga Dios nga kinahanglan man nato siya kinahanglan man nato limpyuhan ang atong kaugalingon, or ready na bata diha sa atong kaugalingon karon, or willing or unsa ba kumpante na bata sa atong kinabuhi karon. So ngano kinahanglan man, ngano nag-ingon man ang Ginoo nga kinahanglan limpyuhan nato ang atong mga kaugalingon, mga igsuon. Kinsa di ay siya? So ang Genesis 1:1 ngadto sa 2 naghisgot diri sa sinugdanan, na sa sinugdanan sa iyang paghimo kanato. Ang ingon siya sa versikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang kalangitan ug ang yuta, ug ang yuta walay dagway ug walay sulod, ug ang kangitngit milukop sa nawong sa kahiladman, ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. So sa sinugdan ang kalibutan ang wala kini gayoy dagway, no, walay sulod, ngit-ngit kaayo ang kalibutan. Busa ang Dios nagtinguha nga maghimo siya kalibutan, naghimo siya og kalibutan diin mapuy-an sa iyang mga binuhat. So ang iyang espiritu nagpataliwala ibabaw sa tubig. So sa iyahang pagkagamhanan dili ta makaingon nga ang Dios wala gayoy mahimo sa atong kinabuhi. Siya ang naghimo nato, siya ang nagmugna nato, busa takos gayud siya nga bubuhat sa tanan niyang kabubuton. So niingon sab siya diri sa Isaias 66, no, nga ang Dios gamhanan ug ang iyang trono anaa sa kalangitan, ug ang yuta nga atong gipuy-an mao ang iyang tumbanan. So base sa iyang pulong sa Isaias 66:1 ngadto sa 2, mao kini ang gingon sa Ginoo, ang langit mao ang akong trono ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsang balaya ang inyong tukuron alang kanako, ug unsang dapita ang akong pahulayan. Kining tanang mga butanga gibuhat sa akong mga kamot, busa kining tanang mga butanga ako nag-ingon ang Ginoo. Apan kini mao ang tawo nga akong tan-awon, siya nga mapaubsanon og mahinulsolon sa espiritu, og nagkurog tungod sa akong mga pulong. So ang Dios gayud nangita og usa ka tawo. Nangita siya usa ka tawo na mutuman sa iyang kabubuton. Nangita siya og usa ka tawo nga iyahang puy-an. Amen. So sa dihang gimugna niya ang kalibutan, iya kining gimugna sa iya gayong mga kamot. So ang Dios naglingkod diha sa iyang trono
Ang langit maoy iyahang trono ug ang yuta maoy iyahang tumbanan. So meaning mga igsuon, ang Dios nagalukop sa tibuok universo. Ang iyahang himaya nagatabon sa tibuok kalibutan. Meaning wala gayoy makahingon nga asa ang Ginoo. Asa man nagtago ang Ginoo, tuwa ba siya didto o tuwa ba siya diri? No, mga igsuon, ang Dios ania sa atong taliwala. Ania kanunay sa atong kinabuhi. Og ang dili siya mangita og balay nga iyang puy-anan sa mga binuhat sa tawo. Ang Diyos Espiritu, og kinahanglan kita magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran. Mao na giingon ni Hesukristo, og tungod ni ana na pamaagi sa dihang giihatag sa Dios ang kalibutan, iyahang gihatag ang iyahang bugtong na anak si Jesus. Aron si kinsa ang mutuo kaniya dili na malaglag o mamatay, apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. So mao kini ang gusto sa atong buhi nga Dios, na masayran nato ang atong mga kasaypanan. Una, sa dihang masayran nato atong mga kasaypanan, aduna kitay kasing-kasing nga mapaubsanon. Aduna sab kitay espiritu nga mahinulsulon, og aron kita makapuyo diha sa presensya sa buhi nga Dios, nagkinahanglan ang Dios og magakurog sa iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo buhi og kini kamatuoran, nagkinahanglan kita nga maminaw sa iyang mga pulong. Tungod ngano kinahanglan ta maminaw sa iyang pulong? Nag-ingon ang Ginoo sa Juan 1:1 na sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Meaning, ang pulong sa Dios mao ang Dios. So, dili lang kini ang Biblia. Nasulat lang ni, this is a written word of God. But daghan kaayong pulong nga isulti sa Ginoo kanato, pinaagi sa pananawon, pinaagi sa revelasyon, o pinaagi sa atong kaugalingong mga eksperyensya. Ang Dios makikistorya kanato sa atong sitwasyon. Ang Dios makikistorya kanato sa dihang kita nalibog, sa dihang kita nagantos, sa dihang kita nanginahanglan og Dios. Dili ang Dios wala ang Dios nagpakahilom, apan ang Dios nagastorya sa matag karon ug unya. Mao na asad nag-ingon diri sa pulong sa Ginoo nga duol kanato ang pulong sa Dios ania sa atong mga ngabil. Busa mga igsuon, apan naa siya gihatag nga usa ka tawo nga nagpakatawo aron mamuhat sa iyang buluhaton diri sa yuta. Og sikin sa kana sa Juan 1:14, ang pulong nagpakatawo. Ang 14, og ang pulong nahimong tawo, og mipuyo uban kanato, og atong nakita ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat gikan sa amahan. Ingon nga bugtong anak, puno sa grasya og kamatuoran. Kinsa man na mga igsoon? Kinsa man na mga igsoon, walay lain kung dili ang atong Ginoo og manluluwas nga si Hesukristo. Ingon siya sa iyang pulong sa si Jesus na mulong diri sa Juan 14 versikulo 20, 23. Si Jesus mitubag og mingon kaniya, kung ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magtuman sa akong pulong, ug ang akong amahan mahigugma kaniya, ug moanha kami kaniya, ug kami mamuyo uban kaniya. Amen. So ang gusto sa Dios, mupuyo siya sa tawo. Amen. Amen ba? Kinahanglan nga mapuy-an kita sa atong buhi nga Dios. Tinguha niya nga mupuyo siya sa atong mga kinabuhi.
tinuod mga masalaypon kita kaniadto. Grabe ang atong mga sala ug naatay mga kapakyasan, problema nato, dili nato masulbad ang atong mga kapakyasan kung dili ta magpaubos diha sa atong buhi nga Dios, ug dili ta moangkon sa atong mga sala. Nagkinahanglan nga magpainubsanon kita, nagkinahanglan nga mahinulsulon kita. Kay ang Dios sa dihang aduna kitay putli nga kasing-kasing, mahimo na kitang makakita nga sa Dios. Iyaha ka ng hagit sa Jesus nag-ingon sa Mateo 5 bersikulo 5, no? Bulahan sang kang putli og kasing-kasing kay makakita sa Dios. Gusto ang Dios na kinahanglan nato buhaton. Una, magmaaghupon ta. Unsay gante, makapuyo ta diri sa yuta. No? Maato ang yuta. Ang tawo, grabe ang iyahang panghuna-huna ba? Gusto niya nga motrabaho, maghago, aron mabuhi og makakaon og makabatog sa lapi. Pagkahuman, makabatog pamilya, ug makabaton gali og bisan unsa, aron inig kamatay daw tapos na ang kinabuhi. Apan ang Dios dili ingon ana. Dili kana maoy tinguha sa Dios. Gusto niya nga kita mupuyo diha kaniya. Gusto niya nga siya maoy atong puy-anan. Bisan dinhi sa ato ang kinabuhi karon, kinahanglan sayron nato ang tinguha og plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. So una, ang Dios, siya ang nagmugna kanato, siya ang nagmugna sa tanang universo, siya ang nagmugna niining tanan base sa pulong niya sa Heneses. Og ang Dios naglingkod sa iyang trono, langit ang iyahang trono ug ang yuta mao iyang tumbanan. But pasabot nga ang Dios ania sa atong kinakataliwadan. Ikaduha, ang Dios Espiritu. Ingon siya sa Juan 4, iyahang si Jesus nakikita niini ngadto sa usa ka babayi sa Samaria. Og iyang gipaila kung kinsa gayud ang Dios. Kining mga Samarianhon manggod mga igsuon, wala ni sila gawas ni sila sa Israelita, no? O nagasimba sila sa lain-laing Dios. Apan adunay grupo sa Samaria nga nagtuo sa Dios nga tinuod. O kini si Jesus usa ka hapon sa dihang niadto siya sa Samaria, nakigtagbo siya sa usa ka babayi nga Samarianhon. Amen. So diri lang kung magbasa sa Juan 4 bersikulo 23. Og siya miingon sa Jesus na mulong, apan ang takna taliabot o karon mauna nga ang tinuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu og sa kamatuoran. Kay kini sila mao ang gipangita sa amahan nga magsimba kaniya. Hallelujah. So kinahanglan ang tawo gimugna kita sa Dios aron mo simba sa Dios. Usahay dali ra kaayo natong litukon nga mosimba, pero unsa day gusto sa Dios nga pagsimba? Gusto sa Dios nga pagsimba nga kita mosimba sa espiritu ug kamatuoran. Atong masabtan nga ang Dios espiritu ug ang pulong niya tinuod lunsay kamatuoran. But pasabot mga igsuon, diri sa iyang pulong, diri sa bersikulo 4, ang Dios Espiritu ug ang mga magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Amen? Karon na ang panahon na kinahanglan nato siya simbahon diha sa Espiritu. Dili ni anang mga rebulto, hallelujah. Dili ni aning mga buhat sa tawo nga mga minugna lang sa tawo. Dili sa langit, dili sa adlaw, dili sa bituon, o dili sa mga butang na atong nakita. Kay ang Dios, Espiritu man.
So kinahanglan kita mutuo sa Dios nga wala nato nakita. Kinahanglan nato tuuhan ang pulong sa Dios na mao si Jesus. So aron maputli ang atong mga kasing-kasing, dawaton nato ang pulong sa Dios o kini mao si Hesukristo nga nagpakatawo, siya una pulong og diha uban siya sa Dios. Ikaduha, atong pamation ang ato ang kinabuhi karon. Susihon nato atong mga tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Og tubagon nato kini. Kang kinsa kita moduol aron mapasaylo ang atong mga sala. Kang kinsa ba kita moduol aron mapasaylo ang atong mga sala. Sa Roma 6:23, nag-ingon diri ang ang pulong na ngano man kinahanglan ta og manluluwas, ngano kinahanglan ta manghugas sa atong kaugalingon. Ang 6:23 nag-ingon diri, nakasala ang tanan og nawad-an sa himaya sa Dios. Hallelujah. Meaning nakasala ang tanan. Sa dihang gimugna sa Dios si Adan, napuno siya sa himaya sa Dios. Si Adan mao ang nahimong nasulat sa Biblia nga unang tawo nga gimugna sa Dios pinaagi sa iyang mga kamot. Pinaagi sa pag-umol niya sa yuta o gimold niya si Adan. Usa dihang gihuypan sa Dios ang ilong ni Adan og ning sulod ang Espiritu sa Dios ning sulod ngadto sa gimugna nga yuta og ang yuta nahimong buhi og nahimong unod. Nahimo siyang buhi, nahimong tawo. Sus mao to nga dihang nasulod na ang Espiritu sa Dios sa giumol, nakabaton na siya og kusog, nakabaton na siya kinabuhi, ug ang himaya sa Dios nasulod sa tawo. Ug aduna sila'y komunikasyon sa Dios. Putli si Adan kaniadto. Apan sa dihang na gibati ang Dios nga dili pwede nga ang tawo mag-inusara. Busa gipakatulog niya ang tawo og iyaha kining gioperahan, gikuha niya ang usa ka gusok sa tawo og gimugna niya ang babaye. Mauna kitang mga babaye magtagad yun ta sa kabubuton sa Dios kung kinsay atong pamanhunon. Kay ang ato ang kinabuhi nagikan sa gusok sa tawo, sa lalaki. Mauna nga kinahanglan kita mag-usa sa pamaagi sa Dios, magsalig sa Dios. So sa dihang nakabsan si Adan sa himaya sa Dios, dihang nakasala na sila og pinaagi kini sa usa ka serpente, no, sa usa ka bitin, si Satanas nga manglilimbong og amahan sa mga bakakon, naglinila ni Eva og ningkaon sa bunga sa kahoy sa kamatuo sa matarong og sa dautan nga naghatag og kaalam kanato kung unsay maayo ug unsay dili maayo. So atong panahon na sa wala pa sila mikaon, sila balaan hingpit matarong sa atubangan sa Dios. Og aduna gisuluban sa Dios ang tawo og pagkabalaan og ang himaya sa Dios anaa. Apan sa dihang ning kaon na sila og ning disobey sila sa sugo sa Dios. Mga igsuon, dili gyud maayo nga dili kita mosanong sa pulong sa Ginoo. Kay kun dili kita mosanong sa pulong sa Ginoo, magkinabuhi kita bisan karon niining kinabuhia nga wala
walay Dios. Og kinidili gayud nato ika maayo, dili gyud ni maayo alang kanato. Og mahimo kita nga mahilayo sa presensya sa Dios. Apan niadtong higayuna sa dihang na hukman og nahatagan nagkastigo si Adan ug Eva, gipagawas sila sa Eden og nagkinabuhi silang tawhanon sa kalibutan. Nagkinabuhi sila nga dili man hilayo sa Dios, apan distansya na ang Dios kanila. Og kina mao nga ang nahitabo karon, hangtod karon, sa diha ang tawo wala pa nagpaputli sa dugo ni Hesukristo, wala pa siya midawat sa dugo ni Jesus, wala pa siya nakasinati sa kamatuoran, wala pa siya misimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran, kitang tanan nawala sa himaya, nahilayo sa himaya sa Dios. No? Og sa dihang nakasala kita, aduna kitay gap ngadto sa Dios, tali kanato. No? Layo kita. Pero si Jesus aduna di ay gihimo. Kini mao ang gusto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, nga kinahanglan nato makaplagan ang iyang gihatag o gipadala. Kinsa kini? Walay lain kung dili si Ginoong Hesukristo. Sa Isaias, sa Juan 3, niingon siya dire, nakiistorya si Jesus ngadto kang Nicodemo. Og niingon siya sa bersikulo 5, si Jesus mitubag, Juan 3:5, sa pagkatinuod gayod, sultihan ko ikaw, gawas kon ang tawo ikatawo pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So mga igsoon, nagkinahanglan kitang matawo pag-usab. Nagkinahanglan kitang matawo sa pag-usab. Sa dihang natawo kita diha sa gikan sa taguangkan sa atong inahan, natawo ta nga daw sama ni Adan nga tawhanon. No, mga igsoon, wala pa ta nakabalo. Tan-awon nato ang usa ka bata, blanco pa kay siya sa kalibutan, wala siya nahibalo sa mga panghitabo sa kalibutan. Apan sa dihang nagkadako na siya, bisan unsa na iyang makit-an, ug ang iyang makit-an maotoy nasulod sa iyang kasing-kasing ug iya kining gisano. Pero gusto sa Ginoo nga mubalik ta sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maoy mo pahiling kawas kanato. So nagkinahanglan kita nga magpakatawo pag-usab. Si Jesus nagingon, gawas kon ang tao ipakatawo pinaagi sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So adunay higayon nga nagkinahanglan kita nga magpakatawo pag-usab ug magpabautismo sa tubig. Mauna sa dihang kita mudawat kang Hesukristo, bautismuhan ka sa tubig. Amen. Og naasab uban nga nakadawat na revelasyon sa Ginoo, gibautismuhan sa Espiritu Santo. Ang mubautismo sa tubig mao ang mga alagad sa Dios nga nagtuo sab ni Jesus. Amen. Apan si Hesukristo mao gayud ang makig-usa sa imong espiritu og bautismuhan kaniya sa espiritu. O kining Espiritu Santo nga magapuyo kanato, mao kini ang muhatag kanato kinabuhi og tikit ngadto sa gingharian sa Dios. Mao kini gusto sa Ginoo na kinahanglan nato masayran karon niining panahona na kita di ay anaa na kita, magpuyo kita, aduna na kita higayon nga mupuyo uban sa Dios. Si Jesus sa dihang siya nagpakatawo, uban siya sa Dios. Kay sa dihang siya nagpabautismo usab, og ang Espiritu Santo ningkon sad kaniya, og nakabaton siya og talag sa panghunahuna. Tinuod anak siya sa Dios, pero nagkinahanglan si Jesus kaniadtog tabang sa tawo. Sa dihang bata pa siya, giatiman siya sa iyang inahan,
siyang amahan ug hangtod nagdako siya apan diha siyang kinabuhi tawo man usab siya pero Dios sab siya. So ang pulong sa Ginoo nagpakatawo og nahimo gayong sama kanato. Apan kita usab nagkinahanglan sabta nga magpakatawo pag-usab aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. So ang batunan nato karon igsoon sa unsang paagi kita magpakatawo pag-usab. Amen. Ingon pa siya diri sa 6, magpadayon ta sa pagbasa sa Juan 3:6, ang gipakatawo sa unod-unod ug ang gipakatawo sa espiritu. So meaning kung sa dihang gidawat na nimo si Jesus sa imong kinabuhi, gihimo na nimo siyang Ginoo og imong personal na mangluluwas, makabaton na kamusabot sa iyang mga pulong ug imo nang gituman aduna na kay mahinulsulon nga espiritu, aduna na kay kinakasing gugma diha sa atong buhi nga Dios. Og ingon siya diri sa 14, ingon siya sa 14 sa dihang aduna na musanong kita sa iyang pulong sa Juan 14:24. Balik ta sa 23, Jesus mitubag og mingon kaniya, kun ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magtuman sa akong pulong. Ug ang akong amahan mahigugma kaniya og moanha kami kaniya og kami mopuyo uban kaniya. Mao kini ang mahitabo sa dihang dawat nato ang bautismo sa Espiritu. Ang Dios mopuyo ngari sa atong kinasuluran o gamiton kita niya sa iyang mga kabubuton diri sa yuta. Amen. Ang wala mahigugma kanako dili magtuman sa akong mga pulong ug ang pulong nga inyong nadungog dili ako kundili sa amahan nga nagpadala kanato. Nagpadala kanako ingon ang Ginoo. So mga igsoon, gusto sa Dios na mahigugma kita sa anak sa Dios ug kini mao si Jesus. Gusto sa Dios na atong sination ang iyahang pagka-Dios sa atong mga kinabuhi. Kay kung gihigugma nato si Jesus ug ang iyang pulong, ang buhi nga Dios mupuyo ngari sa atong kinabuhi. That is the baptism of the Holy Spirit. Amen. So ingon gisab siya sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tuungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa paghukom sa kalibutan, kundili aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Amen. Ang nagtuo kaniya dili na hinukman sa silot, apan ang wala magtuo hinukman na sa silot. Kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Og ang hukom mao kini nga ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan ang kangitngit maoy gihigugma sa mga tawo labaw kay sa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga binuhatan. Kay ang tanan nga nagbuhat og dautan nagdumot sa kahayag og dili moduol sa kahayag, kay tingali unya og madayag ang ilang mga binuhatan. Apan kadtong nagbuhat sa matuod muadto sa kahayag aron ikapadayag nga ang iyang mga binuhatan nahimo diha sa Dios. Ngano nagkinahanglan nag-awhag ang Dios karon og paghinulsol? Kay gusto sa Dios nga atong masabtan o atong makabaton kita og pagkinabuhing bag-o diha sa presensya sa Dios. Gusto sa Dios moduol kita kang Kristo aron makabaton kita bag-ong kinabuhi. Sa dihang moduol ta ni Jesus, madayag atong mahukman atong kaugalingon nga ay sad-an di ay ko nakasala ako sa Dios. Ginoo pasaylo ako, kinahanglan ta mangayo og pasaylo. So ang uban nga mga tawo nga dili gusto walay paghinulsol, dili sila moduol kang Kristo, dili sila moduol sa kahayag,
Nganuman kay dili sila gusto nga mabutyag ang ilang mga binuhatan. Dili sila gusto nga maputli ang ilang mga kasing-kasing. Sa dihang dawaton nato si Jesus isip Ginoo og mangluluwas, aduna kitay kagawasan nga mo kumpisal sa atong mga kasaypanan. Yes, tinuod mga igsuon. Og sa dihang atong giangkon ang atong mga sayop, ang dugo ni Jesus muputli sa atong tibuok lawas og mubag-o kanato. Hatagan kita niya og bag-ong espiritu nga mupuyo nga rika nato. Mao nay panaad sa Ginoo dinhi sa Juan 14. Amen. Ingon siya padayon ta pagbasa sa 25, Juan 14:25, kining mga butang nga gisulti nako kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Iyang giistoryahan ang iyang mga disipulo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa Amahan, siya magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Amen. Sa dihang naakit nay makabato na kita, mudawat na kita sa ato ang mga kasaypanan, makabato na sab kita og revelasyon sa Ginoo. Ipadala sa Dios ang iyang Espiritu Santo, ug ang Espiritu Santo matag karon og unya, he is like a teacher, matutudlo siya sa tanang mga maayo nga butang, kamatuuran beyond the universe, dalon taniya diana, og daghang mga kamatuuran nga iya pang ipasabot nga rika nato. Dili gayud malimitahan ang kaalam sa Dios. Kibahas busa kinahanglan na magputli kita, muduol kita sa atong buhi nga Dios. No, muputli kay asya mao muputli kanato. Og iyang tumanon kining atong main verse nga diingon siya, dali ngari. Sa Isaias 18 ingon siya, dali ngari maghusay kita, nagingon ang Ginoo. Bisan og ang inyong sala pula kaayo, himuon kining puti kaayo. Bisan pa og kini lutong pula, kini mahimong sama sa puting balhibo sa karnero. Amen. Mahimo kini sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Mahimo niya nga putlion niya ang atong mga kasing-kasing. Og sa dihang maputli na ang atong mga kasing-kasing, maputli na ang atong mga hunahuna og ang atong tibuok lawas, mudanag kini nga diha sa atubangan sa Dios. Og ang Espiritu sa Dios muhatag, mupuyo nga rika nato sama sa nahitabo ni Jesus sa dihang siya ania pa sa yuta. Kita maoy puy-an sa Dios. Kita maoy iyahang gamiton aron mo panalangin sa uban. Kita maoy gamiton sa Dios aron mutudlo sama niini akong gihimo kaninyo. Nakunsaran ako sa balaang espiritu og siya maoy ni puyo nga rika nako, maunad nagdilaab ang pulong sa Dios sa akong kasing-kasing. Og dili mahimo nga pugngan nako kini, kay kun ako kining pugngan, magpanguna ang kaaway og kwaon niya. Pero dili ko mosugot, kay ang Dios nga ania kanako, He is a spirit God who keep every truth. No, iyang gipuno ako sa kamatuoran nga iyang gitudlo kanako. Ug kining kamatuoran na tinuod na hitabo man sa akong kinabuhi. Busa aduna ko'y kagawasan nga mustudlo, aduna ko'y kagawasan nga mupadayag sa mga pulong sa Dios. Kay tungod kini sa gugma sa Dios kanimo igsuon, gusto sa Dios nga mupuyo kitang gawasnon, gusto sa Dios nga magputli kita sa atong kaugalingon, o gusto sa Dios nga puy-an kita niya karon bisan buhi pa kita. Kay ang tinuod nga magsisimba sa Dios, nagsimba sa espiritu og kamatuoran.
Meaning, kung atong mudawat kita sa balaang Espiritu Santo, aduna na kitay kasing-kasing nga masinugtanon. Og sa dihang moabot sa ato ang pagkamasinugtanon, dili na kita mubuhat sa mga salyop nga atong gihimo kaniadto. Mao kini ang giingon sa Dios, kung kamo andam og masinugtanon, kamo magkaon sa maayong abot sa yuta. Amen. Mao kini ang panaad sa Dios sa atong mga kinabuhi, nga kung magmasinugtanon kita sa pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, makakaon kita sa tanang abot sa yuta. Meaning, we are living here on earth like we are living in heaven. This is the will of God sa atong mga kinabuhi, mga isuon, nga dili kita magpuyo diri sa kalibutan nga walay Dios. Gusto niya nga siya maoy atong mahimong Dios. Ingon siya, apan kon kamo magdumili, musupil, lamyon kamo pinaagi sa espada, kay ang baba sa Ginoo nagsulti. Usa kini ka warning usab sa matag usa kanato, na nakadungog niini nga pulong, kinahanglan magmasinugtanon kita sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga makabaton kita og relasyon ni Jesus. Kinahanglan nga tubangon nato siya uban ang pagpaubos og magmasinugtanon ta kaniya, mga igsuon. Ikatulo nga punto, mga igsuon, unsa may atong buhaton aron maangkon nato ang tinuod na kagawasan. Amen. Dihang gidawat na nato ang atong mga kasaypanan, gipangayo na nato ni Hesukristo ang kapasayloan, o gihatag sab niya nga rika nato ang kapasayloan, o gihatagan ta niya bag-ong kinabuhi, gipuy-an na kita sa Espiritu Santo, unsaon nato pagpadayon sa atong mga kinabuhi karon. Amen. Ingon diri sa Mateo 5:43 ngadto sa 48, makabalo na kita muhigugma sa atong mga kaaway. O sa kini ka lisod kaayo nga buhaton sa usa ka Kristohanon. Isip tawhanon kaniadto na kitay mga pagdumot, aduna kitay mga kinaiya nga lisod kaayo buhaton. Pero sa dihang imo nang gidawat sa Jesus, mabag-o na ang imong panghuna-huna, mabag-o ang imong kasing-kasing, kay dili naman ikaw ang nabuhi sa imong kaugalingon, kundili ang Dios na maoy nagpuyo kanimo og nagputli sa imong kasing-kasing. So mahimo na kitang mupasaylo. Mao kana ang usa ka buluhaton sa usa ka magtotoo. Makabaton kitang mupasaylo. So ingon siya sa Mateo 5:43 ngadto sa 48, basahon nato. Nakadungog kamo nga kini gingon, higugmaa ang imong silingan og dumti ang imong kaaway. Apan sultihan ko kamo, higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway og pagampo alang sa mga naglutos kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit. Kay siya nagpasubang sa iyang adlaw ngadto sa mga taong dautan ug sa mga maayo, ug nagpadala siya og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Kay kun kamo nahigugma sa mga nahigugma kaninyo, unsa may ganti nga madawat ninyo? Dili ba ang mga tigpaningil og buhis nagbuhat man sa ingon? Ug kun maoray inyong yukbuan ang inyong mga kaigsuonan, unsa may inyong nahimo nga lain, labaw pa kaysa uban. Labi pa ang mga hintil nagbuhat man sa ingon, busa kinahanglan mahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan sa langit. Dalaygo na nga itong buhi nga Dios. Ang pagpasaylo usa kini ka timailhan
nga bag-o na kang binuhat sa Dios. Amen. Kung makabalo na ta mo pasaylo sa atong mga kaaway, kabalo na ta mo pasaylo sa mga manglulutos, sa mga manghimo og dili maayo, kay mga igsuon, prangka-prangka lang, ang dalan padulong sa gingharian, pitos kaayo, daghan kaayo kag kontra. Og usahay sa isa mo lang kapulong, grabe na ang kaaway, mubakbak nimo likod. Pero kinahanglan nga magpuno ta sa pagkamapasayloon. Dawaton nato ang espiritu nga mapasayloon. Kay ingon siya, sa tanan nga mo pasaylo, pasayloon siya. Mao kining giingon ni Kristo sa 6:14. Kay kun mo pasaylo kamo sa mga tao sa ilang mga kalapasan, pasayloon usab kamo sa inyong langitnon na amahan. So aduna kitay amahan nga nagatan-aw kanato, nagaatiman kanato, naga-provide sa atong panginahanglan og nagahatag kanato kinabuhing walay katapusan. Busa kun ato kindawaton ang pagkamatinumanon o pagkamapahinulsulon, kana mo'y gasa nga gikan sa Dios kanato. Wal dili na mahimo sa tawo nga wala pay relasyon ni Kristo. Lisod kaayo ang pagpasaylo, pero sa dihang ana-ana ka ni Kristo Jesus, ang pagpasaylo sama ra kini sa tubig nga magadagayday, makanunayon ang pagpasaylo. Ikaduha nga timailhan, kun ana-ana kita sa presensya sa Dios, mopasaylo sa taong nakasala kanato, ingon diri sa atong nabasa karon. Kinahanglan mo pasaylo. Number 1, pasaylo kaya nganuman mao kana ang unang nga gibuhat sa Dios sa katawhan. Mao kana ang unang iyahang gihimo, mao na si Jesus iyahang gihatag ang iyang kinabuhi. Namatay siya sa krus ug gihatag niya ang tanan ug nagpakamatay siya aron ikaw, ako, kitang tanan makabalik sa presensya sa Dios. Og mapasaylo kita sa Dios na amahan. Mao kana ang tumong sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na nagkinahanglan sab kita mubuhat sa ipabuhat sa Ginoo. Ikatulo nga punto, dol sa Ginoo og isalikway si Satanas. Hallelujah. Aduna na tay gahom sa pagsalikway ni Satanas na diablo. Kung gusto kita nga mahimong anak sa Dios, batunan nato ang gahom sa Dios. Nabisan si Satanas, dili gayud makapugong kanato. Hallelujah. Dili siya makapugong sa tanan nga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Kini mao ang gahom nga gihatag sa Dios sa iyang mga pinili. Kini mao ang gusto sa Dios sa atong mga kinabuhi. Nga magkinabuhi kitang putli balaan hangtod sa iyang pagbalik. No? Kinahanglan aduna kitay buhaton aron kita magpabiling matarong. Og sa pag-abot ni Hesukristo, aduna tay kagawasan. Maaduna tay kagahom, aduna tay autoridad sa iyang atubangan. No, kay kung dili nato punoon ang atong kasing-kasing kinabuhi sa gahom sa balaang Espiritu Santo, mga igsoon, mapakyas kita sa bisan unsa natong buhaton. Ingon siya, sa pagkakarong panahon na, wala naman si Kristo nga maguban-uban nato sama sa iyang gihimo sa iyang mga disipulo. Iyang gipadala ang iyang Espiritu Santo na maoy atong manlalaban, mutudlo, o mumaymay nato kung kita nakasala. So kining Espiritu Santo nga aniya sa sulod nato, kinahanglan nato siyang atimanon, tabangan, aron mapursyo ang plano sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So kinahanglan ang usa ka gahom nga gihatag nga rika nato, maon na aduna na kitay kagahom nga mo sa likway ni Satanas. Yes, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sa unsang paagi atong buhaton aron masalikway gyud nato si Satanas. Dabe aron mapuno ta po kanunay sa putli o mapuno ta sa presensya sa Ginoo, nagkinahanglan kitang masinugtanon og mahigugmaon nga espiritu.
nagikan gayod sa Dios. Hallelujah. Ingon sa Santiago 4 sa 6. Amen. Ingon siya, apan siya naghatag og daogang pangagrasya. Busa ang kasulatan nag-ingon, ang Dios nagsanta sa mga mapahitason, apan sa mga mapaubsanon siya naghatag og grasya. Mao na ang tanan nga nagpuyo diha ni Hesukristo makabaton og grasya, dili disgrasya. Grasya kini nga gikan sa Dios. Ug dili ni nato makuha kung sa ato lang paningkamot, dili ni nato makuha sa atong mga paghago, dili ni nato makuha kung kita-kita lang. Gasa kini gikan sa Dios. Amen. So, busa, ingon siya sa 7, busa, pagpailalom kamo sa Dios. Suklin ninyo ang yawa og siya mopalayo gikan kaninyo. Amen. Kinahanglan di ay suklan nato ang yawa. Suklan nato ang yawa, aduna natay kagahom nga gihatag sa Dios nga rika nato. So sa dihan moabot na ang tinguha sa unod nga magpakasala pag-usab, imuhag yun ng putlon dayon. Imuhang suklan ang yawa. Kay kining lawasa dili na kini atoa kundi iya na sa Dios. Puy-an kita sa Dios. Mauna kita mismo ang mubarog uban sa Dios. Maunay ikaduha nga awtoridad nga gihatag sa Dios sa mga katawhan niya. Aduna tay awtoridad ni Satanas gikan sa kabalatian, gikan sa iyang mga bakak nga mga pulong, gikan sa iyang mga buhat nga di maayo. Usahay man gud dili ta magbasa-basa og Biblia, mao nga dili sabta makabalo. Kinahanglan magbasa sabta sa pulong sa Ginoo aron ang pulong sa Ginoo mobuhi sa atong kinabuhi. Mao na niingon si Jesus nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lang apan usab sa pulong na mga gula sa buhi nga Dios. So we need this Bible, we need a Bible to know who is God that we are worshiping. Kinsa siya ug unsa ang atong buhaton. So sa dihang adunay mga pagsulay, pagsupil ug mga pag tribulation, mga paglutos, kinahanglan una atong pangutan-on ang Ginoo. Ani siya sa atong sulod. Pangutan-on nato, Ginoo, unsay imong buhaton, unsay akong buhaton. Ug siya mismo mugiya kanato sa angay natong buhaton. Mga igsuon, karon na ang panahon nga maglig-on kita sa atong kaugalingon kay ang Dios buhi og dili gayod siya mamakak. Ang iyang pulong nagpadayag kanato na kinahanglan kita mupa dayon bisan luyo sa mga pagsukol o mga pagyaga-yaga sa kalibutan, mga balatian ug unsa pa iyang giingon diri sa bersikulo 8. Paduol kamo sa Dios ug siya mo paduol kaninyo. Mga makasasala, hugasi ang inyong mga kamot ug putlia ang inyong mga kasing-kasing. Kamong mga maduha-duhaon. Amen. Usahay mo abot gyud ang ato ang pagkamaduha-duhaon. Usahay mo ingon ta, uy, tinuod ba ni? Ang iyang ingon, tinuod ba ni nga aduna tay kinabuhing dayon o inighuman raan ning kamatayon? Wala na, di na ko mahibalan, dili na ko mahinumduman pa. Pero mga igsuon, ang pulong sa Ginoo dili gayud bakakon. Mao kana ang iyang gusto kanatong tanan nga puy-an kita niya pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Kung kita adunay putli nga kasing-kasing ug putli nga pagkatawo. Kay kung dili siya mopuyo kanato, puy-an ka ni Satanas. Ug mauna nga adunay gubat diri sa sulod nato mga igsuon. Kay duha ang nag-away, si Satanas ug si Jesus. Adunay Armageddon sa atong kinabuhi. Mao na nagkinahanglan kitag kahibalo gikan sa Dios. Kinahanglan ta magpalukop sa iyang himaya, magpailalom ta sa iyang presensya o kinahanglan dawaton nato ang gahom sa Dios. Ang pulong sa Dios mo iyang gahom. Kung kini ato ang tumanon sa atong kinabuhi,
walay gahom si Satanas sa imong kinabuhi. Amen. Kung siya magpadayon sa imong kinabuhi, siya magtudlo kanimo sa tanang kamatuoran, ayaw pagduha-duha. Ayaw pangutana pa, uy, tinuod ba ni? Uy, unsa ba ni? Kay usahay kung magduha-duha ka, si Satanas pod muhatag pod nimo mga deception. Hatagan dayon ka, makakita dayon ka sa cellphone, sa Facebook, og mga kauban ba. Pero bakak di ay to. O mga ka, ay, tinuod iyang istorya. So, nahimo natang baling-baling, ani. So, kinahanglan stick to one ta. Amen. Focus in the name of Jesus. God bless you, my brothers and sisters. And I pray that you will live with God. And the Lord be with you always. Be fruitful, be blessed, and be union in the Spirit. Walk in the Spirit. Ingon nga sa Galatia 5. Galatia 5:16. Last in the conclusion. The Lord allow us to move in the Spirit right now. The Lord want us to walk in the Spirit right now. Di ako namong gisayran sa unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsoon. So nagkinahanglan kita karon og lig-on nga sabot, lig-on nga pagtuon, lig-on nga pagtuo, og adunay hingpit nga kagawasan diha kang Hesukristo. Hallelujah! Nagkinahanglan sab ang Dios karon og masinugtanon nga espiritu, masinugtanon nga tawo, mga magagurug sa iyahang mga pulong, og naa kitay kasing-kasing na musunod sa unsay gistorya sa Espiritu Santo. Amen. Ang tawo nagkinahanglan, mga igsoon, og kausaban. Og kung aduna natay kausaban, kupte ang kamatuoran. Ayaw na lingi sa likod. Ayaw na kung naay mangnintal diha nga mag-inom tabay. Bay, nailaming babae bay. Bay, ali bay. Sukle si Satanas. Sukle si Satanas. Ingon siya sa iyang pulong sa Galatia 5, versikulo 16. This is a conclusion og pagdasig kanimo igsuon nga kinahanglan kini matuman sa atong kinabuhi. Ingon siya, apan ako mag-ingon pag kinabuhi kamo diha sa espiritu og ayaw ninyo tumana ang tinguha sa unod. Amen. Kay ang mga tinguha sa unod supak sa espiritu ug ang espiritu supak sa unod. Kay kini silang duha nagkasumpaki sa usa ug usa aron dili kamo makahimo sa buot ninyong buhaton. Mao ni akong buot pasabot ganiya nga adunay Armageddon, adunay gubat sa sulod nato, dili sa gawas lang kundi sa sulod. So, busa, kinahanglan ta mo discern, kinahanglan ta mo sabot, kinahanglan ta mo maminaw sa pulong sa Ginoo aron masinati nato ang kabag-uhan o kausaban. Diha sa gugma sa atong buhi nga Dios, makatinuha ta sa pagbaton og kahayag, makabaton ta og kaalam nga salabutan nga gikan sa Dios, makabaton ta pagbati nga gikan sa Dios og siya mismo maoy mupuyo sa atong kinasuluran. So kinahanglan sugto nato ang espiritu og mulakaw ta sa unsay gusto sa Dios. Mulakaw ta bisan unsa atong buhaton, nagluto man ka, nang laba man ka, motrabaho man ka, kauban nimo ang Dios kay siya nagpuyo na nimo. Dili na si Satanas, o dili na ta ilalom sa sala, dili na ta ilalom sa tunglo, dili na ta ilalom sa kamatayon, o apan I declare life na anata sa kinabuhi, ani anata sa kahayag, ug ang tanan nga atong gihimo para na sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Dalaygo na atong buhi nga Dios, ug kining tanan akong gipasalamatan ang atong buhi nga Dios, ug manghinaot ako igsuon nga aduna kay natun-an karon. God bless you, and I pray in the name of Jesus, Lord,
puna ang kasing-kasing og hunahuna sa imong pinili nga nagatan-aw ni ini nga video. Ikaw Ginoo magapamuhat sa iyang kinabuhi, hatagi siya kagawasan gikan sa mga sala, putlia ang iyang kinabuhi, hatagi siya kinabuhi nga dayon, ug ikaw Ginoo mupuyo sa iyang kinabuhi karon sa ngalan ni Hesukristo. Balaang espiritu mamuhat ka sa kinabuhi sa imong pinili. Lord, i-bless kini nga video sa tanan nga naminaw og mutuman sa mga pulong sa espiritu, mapadayunon og mahimong mabalaan, hingpit matarong sa imong atubangan. Make this video useful to your kingdom in the name of Jesus Christ. Amen. God bless you.